Ayusa nagkapundok na sa tabalik sa tong mga igagaw nga singgaw kay katagsara man ta magkapundok kay paubanon nato sa laron ug asa ta dapita makapanukob kay ganahan man gud silang mga nature trip. Ari unin nato ang Uwangan Falls diri sa Taboylan. Grabe, worth it imong paglakaw diri dapita. Grabe pagkaninduta. Ari ta diri magpundok-pundok, magsugba ta og bangos, nya magsugba putaning pasayan, nya birahan dayon sa tong halang-halang, ibahog dai sa tong kanon nga mais ikahuman. Aw paksit, grabe pagkaayusa. Di pod matabas-tabas makadag panukob atong mga igagaw nga singgaw. Lampurnas ang agi, grabe pagkalingawa. Laing banding-banding na pod sa tong mga igagaw nga singgaw nga dili na to makalimtan pohon. Wa dai daghang pasundayag. Lahos. Di napunta, sugdan na nato. Usa ta molusob, mamalit usa ta drig matukob nato sa merkado. Mananaw ta drig matukob nato. Akin nakapagman taning pasayan, magpatakos tani. Aapilan lang po nato aning gusto. May hindi ba kilawon nato? Og pagkahuman magpalit po tag upat ka bangos para atong sugbaon ba. Pagkahuman magpalit po taning tibok usa ka buk manok para atong halang-halangon. Pagkahuman magpalit tag uling diri kananay para sa tong mga sugbaonon. Kaya dayon ari napunta sa tong mga materyalisan. Magpalit ta drig mga klase-klase mga materialis para sa tong halang-halang. Pagkahuman natong pamalit og mga materialis, magpalit ta og ice kay sigurado gining uhaw kay ron kay layo kay tagadtuan. Alright, pagkahuman natong pamalitanan, wa na daghang pasundayag, biyahin na ta, layo-layo pa tagadtuan. I know the way to your front door, run up the stairs to the 5th floor. Day after day I'm wanting more of you. Taking the sights and hear the sounds, feeling my body leave the ground. Turn up the song and play it loud for you. Love is everywhere, love is everywhere. Where you go, I'm there. Together, together, always together. Diri mosud na taning iskinamuhon nga dalan, medyo layo-layo pa gyud atong bihayonon. Moadto pa ta og Kabalawan, grabe ka challenge ni pagkaadto kay wala gyud ta kadumdum og asa ni agion ang Uwangan. Og pag-abot na to sa unahan, mangutana ta, walayo pa ba ang Kabalawan? Kabalawan te. Kabalawan jud. So good or Kabalawan sa Kanang Taboylan. Taboylan ari diri mo agi pero rough road dito kay kalsada ni. pero layo og adto, layo pa dito. Layo na dito kay maagi pa mo iskilahan. Dili kay kana namang iskina nya atos dito na dito. Ano na ang pools na dito te? Uwangan Pools. Ang Uwangan Falls kay bulugso ko man ang utana lang kay dito sa ilaha sa Kabalawan. Salamat ya. Salamat ya. Okay, sige salamat Nasaylo na ta mga sindong. Nangalapas na ta, may gani nang utana ta. Diara, mosud na ta ning iskinaha. The other day I was on the street and ran into a face it was good to see. We talked a couple hours and we missed all of the taxis. Pag-abot na to sa unahan, mangutana na sa ta. Pwede mangutana, boss? Asa dapita agyon ang Uwangan Falls? Tara, lahos ra? Ha? Layo pa kayo. Layo pa? Layo pa kayo dire. Asa may muurong yan ay? Lahusa lang ay mong simang. Lahos lang yun. Lahos lang yun mo niya. Abutin nyo, makaabot na mo Kabalawan. Kabalawan? Ya. Pangutana mo. Like, murag buo pa siguro niya sa Kabalawan. Ana diya. Kabalawan, proper. Anig, abutin nyo. Wala naam na iskilan. Ayaw mo simang sa to. Largo mo gamay, pangutana mo dito. Sige. Sige, salamat ay. Isa mga kay. Distansya pa mga sindong. Lisod yung agyanan. Bisag unsa pa nakalisod sa agyanan diha, ato agya po ng kayahon. Katagsa ra man gud ta magkatapok kay sa tong mga igagaw. Lubos-luboso na to. Kay naa pa sila, wala pa ta magkabuwag-buwag, kapoy man, pero at least malingaw ra man sa ta ang kakapoy. Mawara na ikaugma, pero kaniya tong gibuhat ang tod sa hangtod na ni. Dili ni ni makalimtan nga nagkatapok kay ta sa tong mga igagaw. Padayon ra gyapon ta, bisag unsa pa nakalisod. Ug diri sa madugay na tong sinubay ning dana, nasangko ra gyud ta diri sa eskwelahan sa Kabalawan. Dool-dool na lang ta, muliko na ta ning gamay nga eskina. Inigabot na to sa Kabalawan nga eskwelahan. Ayos, naabot na gyud ta sa mga binlananan sa mga motor. Ipang parking usata niya itong mga motor dire. Pag humanog parking sa itong mga motor, batsin na ta. Sugdan na nato sa paglakaw. Like a Valentine's at the King George V, a Mardi Gras in New Orleans, a shooting star on a moonlit beach, just you and me. And I could find myself down on one knee, laying my life at your feet, promising your heart to keep, just you and me. You were sparkling like a diamond ring, made me feel like I could do anything if I could be the one to take you home. But when you're top down right up here, the look in your eye made it very clear that I'd be walking alone. Parang ko ano?
Darang mapapiti pa na itong layo layo po yung taglaktunon nun. Layo-layo pigyon taglakawan, mga napat sa katunga. Mao na diya ka ng Uwangan Falls ka na nagpuwa. Layo-layo pagyod, pero padayon ra gyapon to sa paglakaw. Maabot ra ta. Wah! Oh yeah. Dong, habab. So karon nakaagit ang kahumayan ay mo pagbuot kay mo ni humay sa mua tanawaw. Og diri moagi na taning daan nga grabe pagkadanguga, gamayng ligas. Kisik-kisik yun. Nanay na yandak. Mana. Ano ba? Balabot. Wow. Nayandak. Ay, dangog. Kata makin ontin. Bro. Hini lang. Ang sakto ra maligid ba? Grabe pagkadangog sa tong giagian. Panas magud siya nya gilumot-lumutan na. Samutan giuwan, grabe pagkadanguga. Pero sige lang, mao man nilas na tong agian, makakita na taog sapa. Alright, dira. Makakita na taog sapa, di matabas-tabas diring dapita. Grabe pagkalayo Naglibog ta og asa agion ang Uwangan Falls ani. Pa right side ba or pa left side? Ang anod sa sapa paduman ubos. So nagyon sa babaw ang Uwangan Falls. Ato ani subayon, grabe ning pagkaari wata kibaw og asa dapita. Mas maayo gud kanang moari mo. Kanang naamoy kuyog nga makadumdum diri para inyong lakaw ba. Lahos-lahos ra, pero grabe ra sang pagkayusa. Bisag wala ta kadumdum, lingaw ra man sad. Mabawi ra sad imong kakapoy. Og diri kailangan na ta mo naog kay wala na tay kagian. Mobalhin ta diri sa atbang. Manatok panganaog, padayon ta diri sa atbang og lakaw. Og diri nakapagang usa ka singgaw og murag gripo. Tubig guys. Kamu sinjaw. Wow. Tubod. Oh. Legit. Abang? Inom tubig. Abang man. Nay ko yan. Tira, tulo lang ta sa Uwangan Falls. Grabe nang pagkayusa sa ubos pa. Porte na pagkanindota tanawon ba? Adira. We've come to that moment where our hearts need a conversation. We need to talk about where we go from here. 'Cause I can feel myself, I'm falling, are you falling with me? Dira, ato na ni pangdawaton na itong mga materialis. Ato na da ipang butang. Arita magluto sa itong mga tukbunonon. Matik mag-itsa dito na sulanan. Magpakuha tag tubig sa usa ka singgaw para isabaw sa tulungagan. Kani atong isabaw sa tulungagan. Kay kuwang atong tubig nga dala. Matik ato na nang butangan og tubig atong kaldero. Okay, daog pagkahuman. Takang na nasa usa ka singgaw dia. Dira, manapog tuhog atong pasayan. Ato na siyang birhan sa pagsugba. Parisan dayon aning kinilaw nga guso. Wa na daghang pasundayag. Ato ni nagsugba atong bangos. Og after pila ka minuto sa atong pagsugba, dira, hapit na maluto. Matik gihaon na sa usa ka singgaw dia largo. Kay basig mapaigo niya pagayo. Daog na kani pagkasugba. Pagkahuman atong sugba sa atong bangos, ato na po na isunod atong pasayan. Samtang nagsugba ta sa atong pasayan, ato sa nibutangan og materialis atong guso. Sagulan ni nato aning cucumber, butangan day suka nga tuba ikahuman. Aw paksit, grabe pagkaayusa. Mikos-mikos dayon para masagol ba. Okay daog pikhan natin sa paghalanghalang atong manok. Ilunod natin atong mga materialis og sili. Ato usa nang binan sa pagisali atong sili para makahang ba. Pagkahuman, ato na isunod og lunod atong manok para natay sabaw-sabaw ba. Aw di gyud na mawa ang halang-halang. Buyukan din nato diag oyster mix. Isunod puta ni atong magic lami. Mikos-mikos dayon. Buyukan na punta nagpatis para pangpuwa-puwa ba. Daog, ato na lang ng pabukalon para ikahuman. Aw goods na. Asam ta nagpaabot ta maluto atong halang-halang. Agi kaliguan para sa mga singgawong dia. Grabe man sa kanindot diring dapita. Grabe pagkabugnawa ba. Diri hapit na maluto atong mga tukbunonon. Daog dira, ato ana ning hukaron atong kanon nga mais. Bahugan dayon sa atong sabaw sa atong halang-halang. Grabe pagkaayusa. Og daghang salamat dayon sa nag-sponsor ani atong tukbunonon, si Ma'am Rodelyn Ordenisa. Daghang salamat, nakatukob gyud ang mga singgaw og lami-lami. Panghukaron dayon nato atong unod sa atong halang-halang. Ipangbutang dayon sa atong kanon nga mais. Plastaran dayon sa mga kilid-kilid og kinilaw nga guso. Grabe pagkaayusa. Wa na daghang pasundayag, tukbon sa taday kay ganiha ra gipangusla ang mga tanang singgaw. Habhab. Habab. Lol. Ngaon. Asa ditong bahaw day? Ang baho ni. Ano na pigay? Kaon. Ibang pang mga sanggaw nga, gagmay.
Masiram. Doon, sorry. Dili. Di. Inita ba ng pagkauna ni? Okay, layo ka sa tarong lakaon. Busog mo. Ito gin ha. Ano? Ina, tagdiri ito na ito. Sikduhan kinap. Nagkaong ka. Ba? Ay, ilan tan? Ay, ko alam yun sa. Oh, maara na sila. Ay, saan ulan ha? Kaya na yung dagom na kayo. Hindi na dyan makailod eh. Ito! Grabe na, abot na! Sana ko rin. Pag secure yung plastic na nga, isutan ng gamit ang cellphone ba? Ay, iwan na dali. Kumasok na siguro. Tingnan mo na daw. Natod sa Uwangan Falls sa Tabulan. Pwede yung tanigaan ko magkaon doon. Landungan. Tagal no! Kaya, kuha ni Kuya. Kuha ni Kuya, Beb. Udo? Wala. Paksit, grabe pagkaayusag tinukbanay sa mga singgaw. Worth it yun ang kalayo. Grabe pagkanindota dring dapita. Laing memories na po ang magpabilin hangtod sa hangtod. Nga kauban na to atong mga igagaw nga singgaw. Wala na kang pasundayag, mag-shoutout sa atong mga singgaw. Shoutout kang Jingir Pipito, kang Roland Bungkada, kang Jerbs de la Concepcion, kang Jonex Estrada, kang Chingbax Ubas Caparas, kang Aileen Abastillas, kang Jan Morinho, kang Beng de Castro Saruway, kang Jack Nolds Maloya, kang Roy Oporto, kang Archie Banyaris, kang Advin Ryan, kang Jean Katipay, kang Chirito Mariano, o kang Mac Arlord Pace Quira. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa atong latest upload. Adto ta mo kog first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, i-share og i-like ng video para mas daghan pa ta matukob.